Bib. Kisah ko, Bib. Matay ba? Nakutaw na gani akong utok aning module ba? Paano masabi? Grabe, isura. Eh, ganahan ng mga bata kita may nangawat ng bayabas ya luyo. Ako tong schedule karon kay akong harbison kay hinog na. Pagadto na ko wanay bunga. Binlan ra ko aning linghod. Kasi pag yung paita. Noon sa ka pa? Nabutag sa'yo pagani. Gayo-yon man ka? Na, bayabas niya nga akong gitiman-an gahapon kay akong harbison ron nangawagtang. Giharbis og lain. Oh no. Ibaw ka kisay nanguha diha. Wa ako kabaw kitsa nanguha di ako eh. Kabaw kang busy kung answer akong module. Ah, syaro na bugwa ka kahibaw nga naara man na sa imong luyo. Unya, kumusta naman na imong trabaho diha? Murag tulo naman nakaadlaw. Wa gyud ko human-human. Ay pa, galisod yung ko ng module pa eh. Grabe yung isudag yun. Lisod? Unsa may lisod? Ang ansiranan o ang imong utok mo lisod? Unsa man yung pagkat-o na ng inyong trabaho ng module nga sige mo mugduwa ng email. Unya, magabi, magsige mong suroy. Kinsa mang tawhana mo mabansay ana. Ba, nagiwa. Kita na ginawa nga ga-answer pa. Mga saba po yun ka. Ga-answer. Kurang problema, doon na ba'y answer? Diya sa ay kay, atoon to na ko imong insoon dito kay online ba ito iya ha? Bib. Tangawa na ginako ni mo, Bib, boy. Sila nakabuwan, Bib. Nagta magkita ay, Bib. Huwag ni ako nang ipili gid ang online class ba kay para magka-video call ta. Bib. Kisa ko, Bib. Tangawa na ako, Bib. Ay, sabi ko na si Papa, Bib. Pagmusal ko, pagod. Oh, nagunsam ka diyan, anak. Kita akong signal pa. Huwag mo yung signal sa ubos. Ako ka nikatat ko dire. Sa, wala naman din ni Lord. Ah, dali ara man na nahurot imong load. Nga, di pa man nadugay na kung ludan. Daghan lagi ko kay kuan lagi pa. Daghan ko gi-download. Oh. Ya. Ludan na. Oh. Ano ba? Ano mo? Kurot na? Ah, dali ara po nahurot ani oy. Lagi? Laruhan na ninyo diha, basi giduwa na ninyo kay email. Wala pa. Ay, daghan ko gi-download nga apps pa. Ay, kay para sa among kuan ba? Klase lagi? Wala din na pa eh. Nya ludan eh. Oh. 200 lang gud pa. Ay bayagin na pasibad ang load ha kay di bayagid lalim pa kita kwarta. Lagi pa nya. Saon man nga daghan kay nag-download gud kay mga files ba para magamit sa namunig magtuntuon ba. Ah, importante man kana. Tante gini boy. Ay ikaw lang kay palo dito. Ikaw lang pa kay inig adto din mo pa na pati nakilako niya pati paniudto na pa. Palit kag sudan kay udto sad ta. Sus. Bila 200? Oh, Sus lo kadlaw naman ang sudan na to oy. sa unang Magtarong ba mo nang pag-eskwela ninyo ha? lagi to. Nagtinarong bitaw ko pa mo bitaw yung istorya ko. Ako gini gipakita nimo pa. Ay biyag mo pagbinuang kay. Sus. Yung trabaho na to nga hago kayo. Gipan. Dali ito ba kay para sa maka download na ko gumanday ba? Nga sige sige. Alas ko. Ah, sige pa, paabot ko nimo diri pa sa load pa. A few moments later. Bib, grabe ko pa gini mo eh. Ang ranggid gimug na mi pukuang ba? Pa gini mo eh. Saya. Hoy, na. Magkano ka diya? Cellphone mo. Abot ng load. Oh, naabot na? Nya. Mga pa, kuyawa sa nako. Oh, sikam ni kay istorya ni mo. Istorya pa ba nga? Ihay noon. Babae man lagi ni. Mo Na. maestra sa siguro na mo pa. Ah, extra ba ay? Ano among na niyo kung load nga, 200. Saan mong taon mo ay? Lunch break pa man ko do. Lunch break, lunch break.
Ano na di mag-lunch break? Kasas mo ng load, ingnan tamo ngayon yun, among-amungin ng load. Kay di lalim, pagitag trabaho. Lalim ako ng 200, pangayon mong load. Nga, di pa ko dugay ni mo nagpa-load gani. Na imo ra din, video call lang ng mga babae. Kadiyo tra mo kay pa. Kadiyo. Di, saan pag... Pila ka minuto. Ingnan tamo, tarungan nyo nagdaan ng... Atong, gigasto ninyo load. Pagbalhin kang modyol.